So magpadayon kita sa ato ang series, atong series nga giluhan, pagmugna og lig-on nga pagtuo atong baruganan. Mao kini ang sukaran sa idea nining maong serye nga kita nagkinahanglan og lig-on nga pundasyon aron magpuyo kita nga magbadaogon diha sa atong kinabuhi nga Kristohanon. O karon aduna kitay buhaton nga duha ka bahin sa pagtuon mahitungod sa balaan nga espiritu. Gihimo nato kini aron ato gyud nga maklaro ang daghang mga pagtulunan nga wala masabti sa kadaghanan mahitungod sa balaang espiritu. Ug ang kabahin sa maong mga kahimtang mao nga kung maghisgot na kita mahitungod sa balaang espiritu, naghuna-huna kita nga kini usa lamang ka mystical power o force o kahakusog, no? Mystical, dili tinuod. Makumpara nato dayon ang imay sa Dios Amahan tungod kay aduna man kitay kalibutanon nga amahan. May kumpara usab nato dayon ang Dios nga anak nga si Ginoong Hesukristo tungod kay daghan kaayo na hisulat sa Biblia mahitungod kaniya. Apan kung atong ihulagway ang balaang espiritu, wala kitay mahuna-hunaan. Mao nga magbugna kita og mga simbolo nga atong isusama sa balaang espiritu, sama sa kalapati, kalayo, sa hangin, ug uban pa. Ug ano nay duha ka problema ang atong iglesia ug ang matag iglesia. Duha ka problema nga anaan ini. Ug sa kinabuhi sa matag usa ka magtutuo kung maghisgot kita mahitungod sa balaang espiritu. Ang unang bahin mao nga ubos ra gyud kaayo ang atong pag-ila sa balaan espiritu ug ang pagkawalay alamag kung unsa kini kaimportante sa atong kinabuhi ug diha sa iglesia nga mga Kristohanon. Sa lain usab nga bahin aduna kitay gitawag og under appropriation o kakulangan o walay pagpakabana sa balaang espiritu. Daghang mga magtutuo ang nagpuyo diha sa kapilihan kaysa magpuyo sila nga magbadaogon. Daghan usab ang mga magtutuo nga nagpuyo nga mahadlokon ug nagpuyo diha sa ilang kahuyangon kaysa magpuyo sila diha ubos sa gahom sa balaang espiritu. Karon mubalik kita sa atong pundasyon ug atong tutukan ang pagtuon mahitungod sa balaang espiritu. Kini ang uluhan sa ato ang wali karon, ang balaang espiritu. Ang Dios nagauban kanato ug siya anaa kanato. Atong basahon ang atong sitas karong kahaponon mga igsoon sa Juan 14:16 ug 17. Sa maayong balita, nagaingon, "Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nga nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo." Magampo ta. Amahan namong langit nun, Diyos ka nga matuod, dalaygon ang imong ngalan. Salamat o Dios nining dako kayo nga pribilehiyo nga sa makausapa imo na usab kaming gidala dinhi imong dapit Ginoo aron kami makapaminaw, makabati o magtuon sa imong pulong. Salamat Lord nga imo kining gigamit Ginoo Lord God ang atong live broadcast Ginoo ngaron kami o kita makapadayon sa atong mga buluhaton diha sa imuhang iglesia. Ug tagai kami Ginoo Lord God ug kasing-kasing nga masinugtanon ablihi ang matag usa ka kasing-kasing Ginoo aron sa among pagpamati sa imuhang sa pagtulunan nga imong ihatag kanamo ning haponon
ikaw Ginoo Lord ang mahimaya ug wala nay lain Ginoo. Salamat ining tanan, dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo. Amen. Amen. Magsugod kita sa usa ka pangutana. Kinsa kaninyo ang nakasuway na og ice skiing? Kinsa kaninyo ang gusto anang skiing, no? Ingon ani nga skiing, akong pasabot. So, ako nagtuo nga daghan jud kayo kanato nga wala pa makasuway niini. Ug ang katong mga nakasuway niini, sigurado gyud ko nga grabe gyud ang ilahang pagbati. Sa kalipay magsagol ang kahadlok, kahimuot nga imong masinati kung ikaw mag-ice skiing. Wala kini sa ato ang nasod tungod kay kining atong nasod usa ka tropical country. Ang tropical country kanang adunay walay yelo o walay ice. Mao na nga wala gyud dinhi lugar para nianang butanga. Ug imong mabatyagan kung ikaw mag-ice skiing, imong mabatyagan ang kanindot sama sa hangin mo sa pigad sa imong aping sa ding ikaw magdulhog padong sa ubos. Sagol, kulba o kahinam. Ingon siguro ni ana ang ilahang bation. Wala pa man sad ko makasuway ni ana. Unya kay hadlukan man ko din alang ko. Ang maayo tingali nga atong tan-awon kining usa ka video clip mahitungod sa usa ka talagsaong kasinatian sa ski. As difficult as skiing is, someone who has a visual impairment to come out here, learn to ski, and to do something that a lot of people just take for granted, really it's amazing. And I like to surround myself with exceptional people, so that's why I'm a member of ABSF. Wait on your right toes. Right toe, right toe, right toe. Yes! The ultimate goal of the American Blind Skiing Foundation is to really just make it available for people who are visually impaired and blind to be able to experience the outdoors and have fun skiing. And it's really about empowering the visually impaired skier and giving them the ability to do what everyone else does. I skied before I became visually impaired, and this gave me the opportunity to do something that I really enjoyed and I could do for the rest of my life. Because I'm 81 years old now, so I'm the senior skier. This is my first time skiing with Joe. He's my guide for the day. We're doing blind skiing. I just recently went blind last year, so it just kind of, my husband found the organization and today was our first day out. She's doing a great job. We got on the bunny slope, and now we've graduated to the chairlift and starting to make turns. Olympics is next. Someone who is completely blind is guided a little bit differently. The guide behind them yells out commands and will tell them left turn or right turn so they know which direction to go and when to stop and all that. There are times, because we're human, we all make mistakes. When the skier or the guide could make a mistake where a ski goes off the terrain, the number one thing we say is crash. And all the skiers learn when we say crash, they just drop. More sighted skiers like myself, we need assistance as well, and I have no peripheral vision, but I have central vision, so what I like to do is I like to ski behind my guide and kind of follow them. And every once in a while, because he's such a good skier now, he'll pass me up and that just scares me. But he'll say, "Dad, you're going too slow. And by the way, your hat embarrasses me." And I say, my job is done, because I'm your dad. I can tell that the sun's out, but with the shadows and the snow, it's all a wash. My guide skis behind me and calls out my turns. I have 100% reliability on my guide. There's definitely a level of trust. So I've been 10 years, and so I've skied with some guides, and I'm still skiing with new guides. Today I had a new guide, and the first couple runs is getting used to each other, but then you kind of get into sync, and it just moves forward from there, and the day gets great. And this magic carpet is gonna lift us to the top. You went down the hill over and over, right, with Bob? Yeah. Feels like fast. Rich is skiing like the wind. A lot of fun. It's been awesome. Great snow, it's super warm. We're glad she found us. We have a dedicated guide group that comes out every week and helps them do something they otherwise would not be able to do. Unbelievable. Unbelievable. I could not have asked for anything else.
Ako gikutas na to. Karon pa ko kibaw nga pwede day mag-ski ang buta. Mapandol maganit nga naatay mata nga makakita unsa pagkanang buta nga nag-ski. Katingalahan kayo. Grabe no? Mao kini ang nahitabo. Matag usa ka blind skier adunay naka-assign nga dili buta nga skier. Aduna sila mga vest nga ilang gisulob nga adunay timaylan kung kinsa ang buta o kinsa ang dili. Ang guide anaa gayod sa kilid, luyo o atubangan nga magiya sa usa ka buta nga muski. Apan kanunay gayod nga gimintain nila ang ilahang distansya aron madungog nila ang usag-usa. Karon adunay duha nga nagunang pamaagi unsaon nila pag-communicate nga gigamit ang nagiya. Una, iyang patingugon, itap niya, itol niya ang iyang ski poles ngadto sa blind skier ug sa iyahang poles aron makahatag og kasiguruan nga anaa siya, wala siya mobiya. Ikaduha, sultihan sa giya pinaagi sa paghatag og instruksyon sama sa pagliko, tuo, sa liko, sa wala, hunong, ug magpahinay. Labi na kung dunay lain nga nag-ski nga mo padulong ug moagi duol kanila. Sa tanang higayon, importante gayod ang distansya sa buta ug sa guide, anaa gayod sa saktong gilayon. Ug adunay usa ka pinakaimportante nga responsibilidad ang blind skier. Mo ni iyang responsibilidad. Iyang ipakita ang tibuok niyang pagsalig ug pagsunod sa instruksyon sa iyahang guide. Ang atong kinabuhi mga igsoon susama gayod sa nag-ski padulong sa ubos nga walay makita. Sama sa usa ka buta, no? Nasayod mo? Tungod kay wala kita masayod kung unsay atong ugma. Wala gayud kitay makita bisag pila lang kagutlo o pila lang ka minuto, segundo sa atong ugma. Dili gayud nato makita ang kalisdanan ug mga kasakitan nga atong magian. Dili nato makita ang ubang mga skier o kita nag-ski nga mokalit lang og dasmag kanato tungod kay kita buta, no? Ug walay mugiya kanato. Kuyaw ug walay kasiguruan mga igsoon. Labi na gayod katong nagatubang og daghan ng mga makuyaw ug mga challenges karong panahon na nasayod kita nga wala maglisod tungod sa panahon, tungod sa pandemya. Sa mayaging simana sa atong prayer and fasting, usa kadako kaayo nga pribilehiyo makatapo kita o makaampo kita sa Dios sa usa ka hiniusang pagampo uban sa atong mga kaigsuonan nga mitambong. Daghan ang mga prayer request sama sa adunay mga balatian. Mao gyoy naglabaw. Sama sa balatian sa COVID na ay nagpaampo og kaalam bahin sa ilang mga financial problem ug uban pa nga mga butang nga gidala nato sa pagampo. Karon unsa man ang gipadayag nining maong pagampo diri kanato? Unsa man ngano? Kini nagpamatuod nga kita wala gayod masayod sa atong ugma. Nakinahanglan kita sa Dios aron maoy mugiya kanato. Apan ang nakamaayo kay aduna na kitay solusyon nga gihatag sa Dios diri kanato. Ug walay lain ang balaang espiritu. Kung imo una-unaon ang mahitungod sa video nga atong gitan-aw, susama ni ana ang ilustrasyon kung unsa ang gibuhat sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Siya gayud ang nagiya kanato.
Gipasabot ni Hesus kini kanato diha sa Juan 14, mao kini ang hamubungtak na nga nabilin sa dili pa siya ilansang sa krus. Ang iya mga disipulo nag-uban kaniya 24 oras sa nilabay nga 3 ka tuig sa iyang ministeryo. Nagkuyog sila sa pagkaon, naghimo sila og ministry uban kanila, naminaw sila sa dihang nagsangyaw si Ginoong Jesucristo ug nakita sa mga disipulo ang mga milagro nga gihimo ni Hesus. Apan niadtong higayuna, anaa sila sa lawak sa itaas sa kabalay. Kay nasayod si Hesus nga pipila lamang katakna o pipila na lang katakna, muagi siya o pagsuway o trial, unya siya hukman ug ilansang sa cross. Apan alang sa mga disipulo, ila kini nakita nga usa kini ka dili maayo nga balita. Makaingon gid sila, binuang ni dili ni maayo ug dili unta ni mahitabo. Siya ang Mesiyas, buntogon na niya ang mga Romano ug unya sila mulingkod sa trono uban kaniya. So atong makita mga igsoon, sa 3 ka tuig ang mga disipulo nag-uban ni Hesus. Nakakita sila og milagro. Nagkuyog sila og kaon. Sud sa 24 oras. Apan atong makita dinhi nga ang ilang tumong og tuyo mao lamang nga mahiluna sila sa trono uban ni Hesus dinhi sa kalibutan. Political kingdom. Apan diha sa itaas nga lawak, gipaghimata sila. Ug ang ilang mga damgo nahanaw, ug ang ilang mga pangandoy nahanaw daw aso. Si Jesus naghatag kanila og dili maayo sa tanang balita. Nagsulti siya nga siya padulong na sa iyang kamatayon. Dili lamang kini makausang higayon gisulti ni Jesus kanila. Apan wala sila maminaw ug wala gid sila mutuo niini. Atong tan-awon sa Juan 13:33 sa maayong balita. Bersikulo 33 nag-ingon, mga anak, dili na ko magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Siguro niadtong mga panahon na sulod sa 3 ka tuig nilang nag-uban, nagkailhanay na sila matag usa. Nakita nila ang tanan ang gihimo ni Hesus. Makaingon gi mga disipulo time para huwat sa nagod, murag di niya manimao. No. Ikaw mo adto sa usa ka lugar nga dili mi makauban kanimo. Nakita man sa nato nga 3 ka tuig silang nagkuyog. Ikaw ang Mesiyas. Among gibiyaan ang tanan aron lang pagsunod kanimo. Magtan-aw na ko, namuyboy naman siguro ning mga disipulo aning panahon na. Ug sa mga sumusunod nga bersikulo niingon pag-usab si Jesus sa Juan 14 bersikulo 2 ug 3, maayong balita. Ningon siya, sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili unta ko kamong sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ako atoa usab kamo. Sa mga musunod nga bersikulo nag-ingon sa Juan 14:12, maayong balita. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat siya labaw paniini kay muadto man ako sa akong amahan. So atong ma-imagine, wala gyud makasabot ang mga disipulo.
Wala gyud nila makuha kung unsa ang buot gipasabot ni Hesus. Na-distract gyud sila sa gisulti niini. Ug nganong nisulti siya nga mubiya nga anaa naman kaniya ang tanan, gahom ang otoridad, ilang nakita kini. Apan sa kapitulo 16 aduna siya gipamahayag ngadto sa mga disipulo. Juan 16 bersikulo 7. Maayong balita. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Nakuha ba nato? Nakuha ba ninyo? Atong makita dinhi sa bersikulo nga si Jesus nagpasabot sa mga disipulo nga kinahanglan siya mubiya. Ug importante gayud nga siya mubiya, apan dili man kita makakuyog matud pa sa disipulos. Ningon si Jesus, ug dili man kita magkakuyog ug magkinit-anay. Dili angay kabalakan tungod kay muanhi kaninyo ang balaang espiritu o ang magtatabang ug siya ang mukuyog ug mag-ubad kaninyo. Sa ato pa, mas paayo pa nga naa kaninyo ang balaang espiritu kaysa ni Jesus nga kuyog ninyo. Mao kini ang gipasabot ni Jesus sa disipulo. Naay uban ninyo nagunaw na, mao ba gayud to ang giingon ni Jesus? Kung atong basahon og balik ang Juan 6 bersikulo 7 nag-ingon, ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kun dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Kahibalo mo ang pulong nga makaayo. Gingon dinhi, apan ang tinuod mao nga mas makaayo. Sa pulong nga Griego nagpasabot kini nga makahimo kini og dako nga kaayuhan, ug sa negosyo dako nga ginansya. Mas maayo pa kita karon kay anaa sulod kanato ang balaang espiritu kaysa ni Hesus nga anaa sa atong kiliran. Nakita ninyo ang kalainan? Mao kini ang gisulti sa Ginoo sa iyang mga disipulo. Ug atong tanawon giun sa paghubad ni Ginoong Hesukristo, ang konsepto sa balaang espiritu dili na bag-o sa mga disipulo. Bisag kinsa pang mga Hudiyo, pamilyar na kayo ni nila diha sa basahon sa daang tugon mahitungod sa balaang espiritu. Apan unsay gisulti ni Jesus dito sa iyang mga disipulo? Grabe. Radikal kaayo og nagapadaya gayud mahitungod sa Dios. Sa Juan 14 atong makita nga si Jesus nagsulti og tulo ka butang mahitungod sa balaang espiritu ug mahinungdanon kini kaayo kay kini ang pundasyon sa mga Kristohanon aron sila makasabot. Ug mao kini ang una. Aduna kitay personal nga relasyon sa balaang espiritu. Mao ni ang una, mga igsoon. Atong basahon ang teksto sa Juan 14:16 ug 17. Nagaingon din sa 16, mangayo ako samahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron magkig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. So atong makita din sa bersikulo 16 nagaingon, magtatabang magkig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Sa 17 bersikulo naingon, siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban o nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. Timan ang konteksto ani. Giingnan sila ni Jesus nga mubiya siya
apan naay kalahian. Dunay kalainan sa iyang pagbiya. Biyaan sila ni Hesus, apan dili niya sila pasagdan. Saon man, mubiya siya, pandili niya pasagdan nga maginusara o sila lang ang mga apostol, disipulo. Mubiya siya, pandili siya maginusara. Sa unsang paagi? Ningon si Jesus, ang amahan muhatag kaninyo og lain pa nga magtatabang. Kung sa English pa atong ingnon ang word nga another, kung sa Greek pa gitawag kini og ang another og heteros og allos. Ang una mao ang pulo nga heteros nga gapasabot lain nga butang apan dili susama sa nauna. Balik ko nako. Ang pulong another ulain sa Griego gitawag kini og heteros. Pasabot ini nga lain nga butang apan dili pareho sa nauna. Ang ikaduha nga Greek word ani mao ang pulo nga alos o alios. Diin nga nagpasabot kini nga lain pero pareho nga klase sa nauna. Usa ka manunulat nag-ingon kay kung aduna kay mansanas unya mangayo dunay mangayo kanimo ug moingon nga alios sa ato pa imo siyang hatagan ug lain nga mansanas. Lain nga mansanas. Apan mansanas gyapon. Mao na ang alios. Apan kung ikaw mangayo o dunay mangayo kanimo, moingon nga heteros sa ato pa imo siyang hatagan og orange. Nangayo siya og lain nga dili susama sa naguna. Tagaan nimo siya orange, saging o uban o lain pa apan dili pareha sa una nimo nga gihatag. So atong tanawon sa Juan 14:16 diin nagaingon. Mangayo ako sa akong amahan ug hatagan ko kamo niya laing magtatabang. Mao ni ang ato ang tan-awon laing magtatabang. Mao ni ang alios. No? Sa ato pa unsay gisulti ni Hesus? Pagabiyaan ko kamo apan dili ko kamo talikdan tungod niining maayong balita. Naa ako'y ipabilin kaninyo nga susama kanako. Naa ako'y ibilin kaninyo nga susama kanako. Ang balaang espiritu kay usa gayud ka mailhan na distinct nga tawo. Ang balaang espiritu kay dili usa ka butang. Apan sa tinuod si Juan nagahatag og gibug-aton sa kinaiya sa balaang espiritu. Pinaagi sa paggamit og mga pronouns mahitungod sa balaang espiritu. Pronouns. Lisod ko binisaya na. Pananglitan ato kining makita sa Juan 15:26 sa maayong balita na giingon, muanhi ang magtatabang nga mao ang espiritu nga nagapadayag sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Ipadala ko siya gikan sa amahan, magsaksi siya mahitungod kanako. Sama ra siya ni Hesus. Ang balaang espiritu dili usa ka kalag o pwersa o impluwensya. Ang balaang espiritu usa ka tawo. Diin ang usa ka Kristiyano o Kristohanon makabaton og personal nga relasyon diha kaniya. Karon daghan kanato nga guilty ni ini. Usa na ako ni ana. Magisgot na gani kita og balaang espiritu, magunahuna kita nga kini usa ka kusog. Strength. Magunahuna kita mahitungod sa gahom sa balaang espiritu. Aduna gayoy gitawag nga spiritual power. Apan sa kadaghanan nato atong mahuna-unaan nga kini susama sa electric power or electrical power, solar power, bisan pa ang nuclear power. Usa ka butang nga atong mahikap apan wala kitay personal nga relasyon. Mao ni atong pagtan-aw sa
sa balaang espiritu. Mura na siya sa Star Wars, no? Nga paghuna-una. English man may the force be with you. Uguban pa. Ang balaang espiritu kay dili usa ka protons, neutrons ug electrons. Usa siya katinuod nga tao nga gusto nga kita makabaton og personal nga relasyon diha kaniya. Tinuod. Siya ang nagkontrol sa protons, sa neutrons ug electrons. Panaa siya gahom sa pagkontrol niini. Panang atong hinumduman nga usa gayud siya katawo. Atong makita nga gitawag siya og magtatabang. Sa Griego, ang pinulungan nga magtatabang gitawag kinig paraklet. O kaduha ra gyud kini gigamit sa New Testament o sa Bagong Tugon. Sa panahon sa Biblia, gigamit kining maong pulong ngadto sa usa ka abogado. Susama ni nga mo'y pagtawag nato sa usa ka abogado. Nga mao'y manalipod kanimo sa korte. O usa ka testigo nga mao'y muhatag og testimonya para kanimo aron makatabang kanimo sa bisan unsang pagi. Ang pulong paraklit kay hinimo sa duha ka pulong. Ang bot pasabot sa iyang prefix para kay beside o sa kilid o tapad. Ug ang suffix, ang sumpay nini nga kilin sa Griego, paraklit, bot pasabot nga tukol. So ato pa beside o tapad, tukol or to shout. So atong atong naas kilid, ato ang matawag, atong makasyagita sa pagtawag kaniya. Ang pagkahiusa sa duha, bot pasabot nga call beside o call alongside. Imong matawag ra gyud, no? Nga mahitungod sa usa ka tawo, dili usa ka sugo o gahom o butang. Atong ma-imagine lang, minumdum kamo sa atong pasiunang ilustrasyon mahitungod sa guide. Atong ski nga atong gitan-aw, the blind skiers. So sama kining maong hulagway. Ug si Jesus nagpadayon pag-ingon. Juan 14:16-17. Mayong balita, ningon sa bersikulo 16. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron magkig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Kay nagkauba kamo makaila kaniya kay nagkauban siya og nagpuyo diha kaninyo. Sa ato pa, sa atong nabasa, ningon nga apan kamo nakaila kaniya kay naguban siya og nagpuyo diha kaninyo. Sa ato pa nakaila mo niya, nakaila kita niya, no? Ang Kristohanon dili lamang makabaton sa balaang espiritu. Ang Kristohanon nakaila gayud sa balaang espiritu. Akong usbon. Ang Kristohanon dili lang nakabaton sa balaang espiritu, kundi ang Kristohanon nakaila gayud sa balaang espiritu. Nga anaa sa pagkiginabi sa balaan espiritu sama sa usa ka higala makiginabi siya kanato nga pwede ka makig-istorya og siya andam nga makig-istorya kanimo. Ang balaang espiritu usa ka persona. Dili ni siya butang nga sagad sa uban nga nahibaw-an nila nga usa kini ka butang, hangin o uban pang mga material nga butang. Naiuban kaninyo nga pamilyar na ani panimportante gayod mga igsoon nga ato ning masabtan. Kay daghan kayong kahigayunan nga ato makalimtan nga ang gipadala ni Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan nga nagpuyo kanato sa mga Kristohanon nga nituo ni Kristo mao ang balaang espiritu. Tagaan ko kamo og mga biblical example. Sa Buhat 8:29 nagaingon sa maayong balita. Ang Espiritu Santo mingon kang Pilipi, adto og abayi ang karwahe. Adto og abayi ang karwahe. Atong tanawon ang pulong
adto. So pasabot niya na atong makita nga ang balaang espiritu nagabando ni Filipe. So aduna siya pagbuot. Makamando siya. Sa 1 Korinto 12:11 nagaingon sa maayong balita, apan maurang espirituha ang naghimo niining tanan. Gihatagan niya ug nagkalaing-laing hiyas ang matag tao sumala sa iyang pagbuot. So aduna siya pagbuot. Makamando siya. Ang balaang espiritu nagabahin-bahin ug gasa sa matag usa. Aduna siya pagbuot, nagahimo siya og iyahang kaugalingong pagpili. Atong basahon sa bersikulo 30, nagaingon, ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kaya ang Espiritu Santo maong nagpatik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Siya ang nagpatik, nagsilyo sa dihang nidawat na kamo ni Ginoong Hesukristo nga mahimong personal nga manluluwas sa inyong kinabuhi. Siya ang nagsilyo, nagpatik kaninyo aron luwason kamo sa Dios. Ang balaang espiritu maguol. Sa ato pa aduna siya pagbati. Mao ni ang gipasabot ning mga bersikulo. Ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Kung atong hunaon, ang balaang espiritu adunay tingog. Musulti siya, mumando siya. Posible nga siya atong madunggan ug posible usab nga atong ibaliwala. Dili kita mamati. Ang balaang espiritu adunay pagbuot. Posible nga siya matuman ug atong tumanon o posible usab nga dili nato tumanon o dili matuman. Ang balaang espiritu adunay pagbati. Usa kini ka tawo mao aduna siya pagbati. Posible nga siya mahimuot o posible usab nga siya masakitan sa atong mga gibuhat. Ang atong panaghinigalaay sa balaang Espiritu Santo o pagkigdait gasa kini gikan sa Dios. Ang atong panaghigalaay sa balaang espiritu o pagkigdait kaniya gasa kini gikan sa Dios. So sa ato pa ug atong tanawon dili kini gikan kanato. Ug tungod kay balaang espiritu usa ka persona kita magtinguha nga makabaton ug lawom gayud nga pagkigdait kaniya. Siya gamhanan, apan labaw pa siya ni ana. Siya usa ka persona nga atong maila. Siya usa ka persona nga atong mahigugma. O siya usa ka persona nga atong masultian sa atong mga problema. O siya usa ka persona nga atong masimba. Mao kato ang una nga personal nga relasyon nato sa balaang espiritu. Mingon sab si Jesus sa Juan 14 bersikulo 2 bersikulo 14 nagaingon, adunay kitay permanenteng relasyon sa balaang espiritu. Sumao kini ang ikaduha. Ang una aduna kitay personal nga relasyon, ang ikaduha aduna kitay permanente nga relasyon sa balaang espiritu. Dili lang personal, apan permanente. Atong basahon balik ang atong teksto. Juan 14:16-17. Maayong balita. Mangayo ako samahan ug hatagan ko kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Mao kana ang balaang espiritu nga gihatag sa Dios kanato. Magkig-uban kanato hangtod sa kahangturan. Siya maong espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Pan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya og nagbuyo da kaninyo.
Mao kini atong pagsabot. Kung ang balaang espiritu moabot sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, siya permanente gayud nga mopuyo niini dinhi. Sa karaang tugon, ang balaang espiritu moabot ug mobiya lang. Example, kung atong basahon ang Salmo sa pag-ampo ni David, Salmo 51 bersikulo 11. Unsay iyang giingon sa maayong balita, niingon si David, ayaw ako isalikway ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Sa ato pa, ang Espiritu Santo sa unang panahon, muabot, mubiya. Human sa iyang buluhaton, mubiya. Ngano nakaampo man si David, nga ingon ini. Tungod kay sa matagigayon nga mubasa kita sa daang tugon, mahitungod sa balaang Espiritu. Mao kini mahitabo. Siya muabot, siya mubiya, niya muabot para magbuhat sa iyang assignment ug mubiya. Pankaron, sa bag-ong tugon, kung ang balaang Espiritu muabot sa inyong kinabuhi ug sa atong kinabuhi, siya magpabilin o permanente nga mopuyo sa atong kasing-kasing. Pasabot ana sa diyang makabaton kita sa balaang Espiritu, dili na kini mawala kanato. Dili na kini mawala kanato. Dili susama sa karaang tugon nga kung muabot ang balaang Espiritu, mubiya lang inig kahuman sa iyahang gimbuhaton. Dili kini nimo matandog ug dili nimo mahimong papahuwaon ang balaang Espiritu. Ang imong lawas dili sama sa usa ka hotel nga adunay mo check out, mo check in matag alas 12, matag Domingo, ikahuman og simba. Ang imong lawas ug ang atong lawas mao ang templo diin ang Espiritu sa Dios nagapuyo matagtak na matag adlaw sa tanang higayon. Siya uban kanato karon ugma ug sa hangtod sa kangturan ato ning pagahunanaon ug maayo ug ato gyud nga masabton ug masabtan nganong importante kaayo ni mga igsoon. Karon tagaan ko kamo practical nga ilustrasyon kung unsa kini. Kasagaran nato magampo kitag usa ka pag-ampo nga nagsigi og balik-balik. Sama nang mobiyahe ta, muampo kita sa Dios nga ubanan tagaan og proteksyon o sa paglakat ngadto sa bisan asa nangayo og proteksyon o Dios ubani ako sa akong pag-atubang sa ako ang trabaho o sa job interview o Dios ubani ako sa akong pagkuha og examination. Apan hunaw na kini. Nganong magampo man kita nga ubanan kita sa Dios? Nganong magampo man kita nga ubanan kita sa Dios? Nga nasayod man kita nga siya nagpuyo sa inyong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing, nga permanente nagauban kanato 24 oras. Nganong mohangyo kita sa usa ka tawo nga mosulod sa atong panimalay apan siya anaa na sa sulod daan. Ug dili na mobiya. Lain pang ehemplo. Kung ikaw muuli sa inyong balay unya imong pamilya nagahuwat kanimo o nagahulat kanimo apan sa imong pagsulod mo ingon kanila ubani ako ninyo dinhi sa balay. Unsa may ilang itubag ug sila mo ingon anaa nabitaw kami dinhi uban kanimo pan mousab kagid pag-ingon balik-balik ko nimo pag-ingon nga ubani ako ninyo dinhi sa balay. Dili ba ka sila mahibulong kanimo? Dili ka sila moingon gimino man siguro ning tawhana? O na amnesia? Naa na mi diri sa balay. Muhangyo pag siya among ubanan nga na taga dinhi man mi. Naa man mi nagpuyo dinhi. Mingon si Jesus, apan dayon kun moabot ang balaang espiritu kanimo, dili na kini mubiya. Wala siya mosulod sa atong kinabuhi aron moabang lamang og usa ka luna nga iyang gamiton. Siya moabot og miabot aron magpuyo nga permanente sa inyong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing. Pasabot niya na nga ang balaang espiritu sa Dios dili
mubiya kanimo. Bisan asa kamo adto. Ang balaang espiritu kanunay mag-uban kaninyo. Ugon sa ampulo nga gigamit ni Jesus diya sa Juan 14, hangtod sa kahangturan. Inumdumi mga igsoon, ang puloy-anan sa Dios anaa sa mga magtotoo. Tinuod, ang Dios anaa bisag asa apan mupuyo usab siya diha sa inyong kasing-kasing. Mao kini nga kinahanglan kita mag-practice sa presensya sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Atong tan-awon matag adlaw ug atong itutok ug atong sabton nga ang balaang espiritu ana nagpuyo sa imong kasing-kasing. Matag adlaw, matag takna, matag minuto sa atong kinabuhi. Anaa siya kanunay. Ayaw ka mo pagpuyo nga wala ang balaang espiritu. Kinahanglan usab sensitibo ta sa iyahang tingog. Atong balikon. Ang una, aduna kitay personal nga relasyon sa balaang espiritu. Ang ikaduha, aduna kitay permanenteng relasyon sa balaang espiritu. Una, personal nga relasyon. Ang ikaduha, permanenteng relasyon. Ug anhi kita sa ikatulo. Mao kini ang ikatulo mga igsoon, aduna kitay present nga relasyon o present relation sa balaang espiritu. Karon. Ang imong kahimtang ug akong kahimtang karon, ana ay ikaw ubos sa lamdag sa balaang Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo, ang balaang espiritu anaa nagpuyo sa imong kasing-kasing ug sa atong kasing-kasing. Atong basahon og balik ang atong teksto. Balikon kini nato aron atong masabtan mga igsoon. Sa bersikulo 16 nagaingon, "Mangayo ako sa Amahan ug hatagan ko kamo ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan." Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man kini makakita kaniya ug dili makaila kaniya. Apan kamo nakaila kamo kaniya. Kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Atong mabantayan sa bersikulo 17, si Jesus nagpakita kanato og kalahian sa usa ka sumusunod ug sa kalibutan. Atong tanawon sa 16 ug balik ug 17. "Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron magkig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan." Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Unsay atong bantayan sa bersikulo 17, si Jesus nagpakita kanato og kalahian o kalainan sa mga sumusunod niya ug sa kalibutan. Nagaingon dinhi, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Mao na ang kalainan mga igsoon. Kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Mao kini ang kalainan sa usa ka sumusunod ni Kristo, sa usa ka magtotoo ug sa kalibutan. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya. Kay dili man sila ug dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan ang balaang espiritu anaa nagpuyo sa inyong kasing-kasing. Nakaila kamo kana. Diha sa kalibutan dili makadawat sa balaang espiritu. Tungod kay wala makakita kaniya. Ug dili makaila kaniya. Atong balikon pagbasa ang 16, "Mangayo ako sa Amahan ug hatagan ko kamo niyag laing magtatabang aron magkig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan." Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya. Kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo.
unsay gi-emphasize ani nga bersikulo mga igsoon, kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Ang sumusunod ni Hesus nakaila sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu nagauban kaniya. Dili lamang kini nag-uban kaniya, kundili anaa kaniya. Tataw ug klaro kayo ang kalainan. Ang kalibutan wala ug dili makaila sa balaang espiritu. Ug kita sa laing bahin nakaila kaniya. Siya nag-uban kanato ug anaa siya kaninyo ug kanako. Pangutana, kano sa amin kini mahitabo? Atong tanawon sa gingon ni Pablo sa Epeso kapitulo 1 13 ug 14. Sa mayong balita. Efeso 1 13 14 sa mayong balita. Ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kanyog kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo iya na. Sa 14 nagingon nga ang Espiritu mao ang pagsalig nga madawat, mao ang pasalig nga madawat gayon nato ang gisaad sa Dios, hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Daygon ta og himayaon ang Dios. Atong makita diha mga igsoon, ang pulong nga pagkadungog mituo og gipatikan. Sa diyang ikaw ug ako nakadungog sa tingog sa balaang espiritu ug ikaw mutuo kaniya, ikaw pagapatikan aron mabutangan ka ug timaan sa iyang gisaad nga kamo iya na. Ato makita ang progression ini. Pagtuo, pagkadungog, mituo, gipatikan. Matod pa ni Pablo, siya nag-ingon nga kung ang tao nga musanong sa ebanghelyo nga ang mayong balita nga si Hesus namatay ug gibayran ang silot sa atong mga sala, ang kadtong mituo ug midawat sa mga mensahe ug misanong ug misurrender sa ilang kinabuhi diha ni Kristo Hesus nga mahimo niya nga Dios ug personal nga manuluwas siyang kinabuhi. Ang mahitabo ato dayong madawat ang balaang espiritu. Dili magdugay. Immediately sa imong pagdawat ni Ginoong Hesukristo, imo gayon madawat dayon ang balaan espiritu. Automatically na madawat nimo pinagi sa imong pagtuo ang balaang espiritu. Timani ang gingon ni Pablo nga ang balaang espiritu mao ang garantiya sa atong madawat, inheritance nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Walay lain mga igsuon nga naggarantiya kanato sa atong kinabuhi nga walay katapusan. Kung atong mabasa kini, angay nga atong daygon ang Dios. Ngano man kay wala kitay nabuhat nga kita mahimong angayan. Ang atong ginahimo, bisan ako nagtindog dinhi mga igsuon, dili ako angayan. Grasya sa Ginoo sa ako nang giingon, balik-balik ko na tungod lamang sa grasya sa Dios. Gibuhat sa Dios kini alang kanato ang mga butang nga dili nato mabuhat. Mao nga angayan gayud siya sa atong tanang himaya. Karon mao kini nakanindot sa grasya sa Dios. Tungod kay kun ato kini gyud nga masabtan, masayod kita. Ang balaang espiritu wala maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan dinhi sa kalibutan. Naghatag usab siya og
atong espirituhanon nga kinabuhi nga kita magpuyo, magbadaogon dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an. Akong balikon mga igsoon. Ang balaang espiritu wala maghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan sa umaabot nga kalibutan. Apan siya naghatag usab og espiritual nga kinabuhi nga atong bagapuy-an nga kita magbadaogon dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an. Mingon si Jesus, nakaila kita sa balaang espiritu tungod kay siya nagauban kanato ug siya nagpuyo usab kanato. Ang Dios na sayon nga dili nato mahimo ang pagkinabuhi nga Kristohanon kun wala siya. Mao nga wala niya ipadala ang balaang espiritu aron lang mag-uban kanato. Apan iya kining gipadala aron mupuyo ug permanente sa atong kinabuhi. Kung ikaw tinuod nga magtotoo, aduna kay present relation diha sa balaang espiritu. Nakahibalo si Jesus nga pagkahuman sa iyang pagkabanhaw, ang iyang mga sumusunod nagkinahanglan og katingalahang gahom aron makahimo sila sa unsay iyang ipabuhat o kinahanglan nga buhaton. Mao kini ang kinahanglan natong masabtan nga kung maghisgot kita mahitungod sa balaang espiritu, wala kita maghisgot nga usa lamang kini kapakapin sa atong pagtuo. Dili nato siya ipadaplin o ibaliwala. Tungod kay ang balaang espiritu anaa sa pinakakasing-kasing o pinakasintro sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Ang balaang espiritu anaa sa pinakasintro, pinakakasing-kasing o pinakasintro sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Bisag unsa pay buhaton nato mga igsoon, bisag unsa pataka daghan sa atong mga accomplishment nga nahimo, bisag unsa pa kalantip sa atong salabutan, bisag unsa pay atong gihimo sa pag-estudyo moadto ta sa seminaryo, daghan tang degree nga dawat, daghan tang mga accolade nga dadawat, kadungganan, daghan kang nahimo nga mga manindot nga butang, niasinso kasi imong negosyo, maayo ka musulti, manggihatagon ka, mahimo pa maghimo kag usa ka empire. Bisag unsa pa imong buhaton, una-una kini nga imo gayong ma-realize nga dili nini mo mahimo kining mga butanga, dili gini mo mahimo bisag unsa kining mga butanga sa imong kinabuhi apart from the Holy Spirit. Apart from the Holy Spirit of God. Never. Wala kita'y mahimo. Mao kini atong hunaon-hunaon, unsa ka importante ang balaang espiritu kanimo kung ikaw magtotoo. Atong tanahon, kung unsa usab gini ka importante ang balaang espiritu kanimo kung ikaw dili usa ka magtotoo. Kung ikaw dili magtotoo, dili ka gayud makaduol ni Kristo, ni Jesus. Kung ikaw dili magtotoo, dili gayud ikaw makaduol ni Kristo. Gawas kun ang balaang espiritu maoy magdala kanimo ngadto ni Jesus. Gawas kun ang balaan espiritu magpakita kanimo nga ikaw nagkinahanglan ni Jesus. Kung ikaw usa ka dili magtotoo, kung ang balaang Espiritu Santo kung dili magpailag kanimo nga ikaw usa ka makasasala, nagkinahanglan og manluluwas, dili gayud ikaw makaduol ni Kristo. Gawas ko ng balaang espiritu, magagiya kanimo sa pagtugyan sa imong kinabuhi ngadto ni Jesus. Ug ato makita mga igsoon, ang balaang Espiritu Santo
Mo'y nagpanglihok sa atong kinabuhi aron makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi ngadto ni Hesus. So unsa may atong buhaton? Ug atong basahon sa 1 Korinto 1:14, 2:14 nagaingon. 1 Korinto Kapitulo 2:14 nagaingon, apan ang tao nga wala magbaton sa Espiritu sa Dios dili gayud makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini ug binuang kini alang kaniya. Kay kini matugkad man lamang sa espirituhanon nga paagi. Mao kini ang usa ka tawo nga dili mutuo. So unsay atong buhaton? Daghan atong mga kaigsuonan nga wala pagayod relasyon ni Ginoong Jesucristo. Bisan pagani basin naa pa sa ato ang sakop sa pamilya, atong mga higala. Unsa may atong buhaton? Ato silang iampo. Ato silang iampo sa Dios nga makakita sila sa kamatuoran. Kay kita bisag Kristohanon pa kita, bisag unsaon nato paghago ug maghago tag maayo maningkamot ug magbuhat sa tanan natong mahimo nga buhaton pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Apan kun wala ang balaang espiritu, dili nato mabuhat kanang mga butanga ug labaw sa tanan ang pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon. So oportunidad kana mga igsuon nga atong iampo atong mga kaigsuonan nga wala pay relasyon sa Ginoo. Kita magakinabuhi sama ni Hesus kay tungod siya nagpuyo sulod kanato pinaagi sa balaang espiritu. Sa atong gisaysay na ganiha, ang balaang espiritu ni sulod kanato ug nagpuyo uban kanato. Ug dinhi usab atong makita nga si Hesus sama ni Hesus magkinabuhi kitag susama kaniya tungod kay siya nagpuyo sulod kanato pinaagi sa balaang espiritu. So kinsa man dinhi gipasabot ni mga igsuon nga kita magkinabuhi sama ni Hesus kay tungod siya nagpuyo sulod kanato pinaagi sa balaang espiritu. Way lain kundi atong Ginoong Jesucristo nga ana kanato. Aduna kita tulo ka butang nga atong pagahinumduman aron kita makasabot mahitungod sa balaang espiritu sa kinabuhi sa usa ka magtotoo. Una, siya usa ka tawo. Hinumdumi nga balaang espiritu dili usa ka butang. Ang balaang espiritu usa ka persona sama sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, tungod kay siya ang ikatulong persona sa Trinidad. Ikaduha, permanente siya nga anaa. Mutag Kristohanon, permanenteng gikauban ang balaang espiritu. Ug ang ikatulo, present, anaa siya karon sa inyong kinabuhi ug nagpuyo sa inyong mga kasing-kasing sa akong kasing-kasing. Ang balaang espiritu nagpuyo uban kanato ug anaa kanato mao nga kita nagkinabuhi nga magmadaogon. Wala kitay mahimo kung wala ang balaang espiritu diri kanato. O na ako nang giingon sa niagi ko nga wali nga ang kining balaang espiritu usahay ato makalimtan dili kayo nato mamatikdan bisan gani sa atong pagampo. Maneglect ang balaang espiritu. Pero kung atong makita sa atong gistudyuhan karong kahaponon mga igsuon, siya ang nagdala nga kita makabaton o kinabuhi nga walay katapusan didto sa ikaduhang kalibutan. Ug siya maghatag usab nga kita magmadaogon sa atong kalibutan, sa atong Kristohanon nga kinabuhi dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an.
sa atong makita susama kini sa kinabuhing Kristohanon, no? Atong tan-awon ang ikaduhang video. Als ich 12 war, fing es an. Ich verlor langsam meine Sehkraft. Mit 18 war ich dann fast blind. Mein Name ist Noemi Ristau. Ich bin blinde paralympische Skifahrerin. Heute fahre ich allein die Piste runter. Die Augenkrankheit, die ich habe, heißt Morbus Stargardt, was ein längerer Prozess war, zu lernen, dass ich viele Dinge einfach nicht machen kann oder darf, wie Autofahren. Aber danach habe ich es einfach auch als Herausforderung genommen und ich möchte die Sachen, die ein Sehender kann, möchte ich genauso auch können. Noemi und ich sind auf jeden Fall ein Team. Das, was wir machen, ist eine Teamsportart. Normalerweise fahren wir zusammen. Ich fahre voraus und gebe Noemi Anweisungen über ein Headset. Sie muss mir immer blind vertrauen können. Noemi wird heute alleine die Piste runterfahren und ich gebe ihr die nötigen Kommandos von einem Kontrollraum aus. Dank der neuen 5G-Technologie fast in Echtzeit. Die Live-Bilder von der Strecke bekomme ich vom Huawei Mate 20 Pro auf Noemis Helm. Okay, Noemi, es geht los. Bist du bereit? Ich bin bereit. 3, 2, 1, ready, go! Schieb, Schieb und hopp. und hopp. Und hopp. Steilstück Und hopp. hopp. Hocke, hopp. Und hopp. Und gerade, Hocke, zieh. Das Gefühl war unglaublich, unten anzukommen und zu merken, ich kann einfach alleine darunter fahren und bin im Ziel sicher und heile angekommen. Und auf jeden Fall war das ein Gefühl von Freiheit, da alleine runterzufahren. Hallelujah. Salamat. Kung nakahinumdum pa mo sa unang video nga atong gipakita diri, ang usa ka butang nga skier, aduna siya giya. Nagunit kaniya sa dihang magpadulhog na siya dito, naghimo siya sa iyang pag-ski. Pan atong makita kini ikaduha nga video ang nakita. Wala gayod siya giya, wala siya kauban ug siya lamang usa. Usa ka buta nga nag-ski siya, nagadulhog padulong sa ubos nga walay giya, walay kauban. Gawas lamang dito sa control center nga nagsulti kaniya kun unsay buhaton. So sama kini mga igsuon sa atong kinabuhi diha sa Kristohanon nga pagkinabuhi uban sa balaang espiritu. Maminaw kita kung unsay isulti sa balaang espiritu aron magmalambuon ang atong kinabuhi ug kita mulampos sa atong tinguha sa matag usa ka kinabuhi ug makabaton kitag kinabuhi nga magbadaogon diha ni Kristo. Kung kita gustong mulambo sa atong kinabuhing Kristohanon, kinahanglan kitang makat-on nga maghinalig sa balaang espiritu. Kadaghanan sa mga Kristohanon karong panahon na subo palandungon nga ang balaang espiritu nabaliwala lang. Nakalimtan ug wala gayud nila masabti. Kung kini mahitabo susama kita sa giingon ni A.W. Tozer. If the Holy Spirit was withdrawn from the church today, 95% of what we do would go on and no one would know the difference. Kung atong kuhaon ang balaang espiritu sa atong iglesia karon, ibintay 5%. Ang atong gipamuhat wala gyud hinungdan ug dili gyud makita ang atong kalainan sa magtotoo ug dili ug sa dili magtotoo.
If the Holy Spirit had been withdrawn from the New Testament church, 95% of what they did would stop and everybody would know the difference. So sama gihapon sa nauna, kung kuhaon nato ang balaang espiritu sa bagong tugon diha sa iglesia, 95% atong gihimo walay pulos ug ang tanan mahibalo makita ang kalainan kung kinsa ang magtutuog kisa dili. Maigsoon dili nato tugutan nga mahitabo kini sa atong kinabuhi. Dili kita kinahanglan magkinabuhi susama sa buta o sa paghimo og trial and error. Sulayan nato. Tungod kay anaa ka nato ang balaang espiritu. Nga dunay personal nga relasyon ka nato, nga permanente nagpuyo ug naguban ka nato ug naggiya ka nato sa atong kinabuhi. Kining tanan grasya sa Dios ug kining tanan alang sa kimayaan sa atong buhi nga Dios. Amen. Magampo kita mga igsoon. Salamat o Dios nga kining mga butang nga among gihimo imong gidawat Ginoo Lord God alang sa kimayaan sa imong ngalan. Salamat nga imo kami gitudloan Ginoo nga importante gayon nga aduna kami relasyon diha sa imong balaang espiritu tungod siya ang nagiya ug siya ang nagatabang ug siya nagapuyo uban kanamo. Salamat nga ikaw gayod ang Dios nga dili gayud mo biya kanamo. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga imong gihatag nining kahaponon Ginoo God. Nagampo kami o Dios nga pinaagi sa imong balaang Espiritu Santo magapabilin kini maong mga pagtulunan sa among kasing-kasing ug sa among hunahuna nga makabaton kami og kaalam ug kahibalo nga kami makapadayon sa pagkinabuhi magmadaogon diha kanimo. Salamat o Dios nga ikaw gayud ang Dios nga wala gayud mabalhin gikan pa kaniadto hangtod karon ug ikaw gayud ang Dios ug magpabilin matinud-anon hangtod sa kahangturan. Salamat Ginoo nga ikaw gayud ang anaa nagauban kanamo. Salamat o Dios ug ikaw lamang Ginoo Lord among daygon ug himayaon. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo. Amen ug amen.